Kini nga video para nis mga anak sa mga OFW. Kamo ba? Ayaw mo pud mo palabi sa inyong gibati usahay? Sabta po ninyo ang inyong mga ginikanan. Nabi sila sa layong lugar para sa inyo ang kaugmaon. Ilabi nang giantos ang tanan, kamingaw, kining malayo ninyo, dili sila makauban ninyo sa inyong birthday, sa importanteng mga selebrasyon sa inyong kinabuhi. Tuwa sila sa laing nasod, dili aron maglingaw-lingaw, kundili para mahatagan mo og nindot nga kaugmaon. Kay nakaagi naman sila sa kalisod, dili sila gusto nga makaagi pud mo sa kalisod nga ilahang naagian. Mao na nga naa sila sa laing nasod. Lain kay paminawon usahay nga naay mga anak nga dili nila masabtan ang gibuhat sa ilahang mga ginikanan nganong niadto sa laing nasod. O makasabot man ta sa uban nga mga anak no nga importante ang presensya, importante nga naa gyud permi para mo bantay nimo, mo amping nimo. Pero usahay ato pang hinumduman nga dili sa tanang panahon nga unsi ato ang gusto, mo ato ang gustong mahitabo pod. Kay kining ato mga ginikanan na kamot biya pod ni para sa inyong kaugmaon. Namagunday nadawat nga mensahe nga luoy kay siya nga trabaho siya sa laing nasod pero pagbalik niya sa Pilipinas, ang iyang mga anak nagrebelde na niya. Iyang mga anak dili na moduol niya tungod kay wala lagi siya panahon sa ilahang panginahanglan. Wala lagi siya katong mga panahon nga duna sila problema. Manginaot ko nga masabtan ninyo ang unsay tumong sa inyong mga ginikanan nganong kinahanglan sila ang mopalayo ninyo. Wala man sila maglingaw-lingaw dito. Wala man nila tuyuan nga maadto sila sa layong lugar para malayo ninyo. Niadto sila sa layong nga lugar para magantos, maginabuhi para sa kaugmaon ninyo. Para nindot ang inyo ang kaugmaon. Para dili masinati ninyo ang unsay ilahang nasinati kaniadto.